Gibalhin na dili sa Sugbo ang tulo ka mga sakop sa Philippine Air Force nga naangol nunot sa pagkahagsa sa helikopter sa kadagatan sa Hitafi, Bohol. Gi-airlift ang tulugikan sa Tambalanan sa Bohol hangtod na sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Giingong nakasinati ang helicopter ug siliran dihang mibiya kini sa Mactan Ebuen Air Base. Ani ang report. Ang tulo ka mga nangaangol gi-airlift gikan sa Tambalanan sa Bohol ug mitugpa sa Mactan Benito Ebuen Air Base. Gisugat sila ni OPAB Undersecretary Junji Gonzales ug Senador Bongo. Sa pagkahagsa sa helicopter sa kadagatan sa Handayan Island sa Hitafi, Bohol, naangol ang co-pilot niya si First Lieutenant Hilary Boniao, kinsa layo na sa kakuyaw. Nakaangkon usab siya bunog sa naong o gamayng samad. Naangol usab silang A1C Bon Arasula ug A1C Rex Anapio nga stable na usab ang kondisyon. Gidala ang duha ka Air Force Allegiant Regional Care Hospital samtang ang usa gidala sa Mactan Benito Ebuen Air Base Hospital. Nagkala sa aksidente ang piloto nga si Air Force Captain Aurelius Ulano. Mihatag o financial assistance ang Office of the President ug mausay mo abaga sa galastuhan sa pagpatambal sa mga nangaangol. Base sa report, mibiya ang helicopter sa Mactan Air Base alang sa periodic maintenance flight apan nakasinati og problema nga misangpot sa pagkahagsa niini. Kauban si Cleofer Lumayag ug Clans Gabutin. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.